Kumusta mo tanan? Salamat kaayo sa nananaw sa atong primero nga video sa niaging semana. Hinaot padayon inyong pagsunod sa atong mga videos nga mohatag og inspirasyon. Karong semana atong hisgutan ang mabutang nga angay natong buhaton aron malikayan ang sakit, labi na gyud ang COVID-19. Siguro daghan nato ang moingon nga ang importante buhi ko. Bahala na. Namdum ni nga mauni ang chance nga gihatag para nimo ug datong tanan aron maghuna-huna taa sa tapadong. Ang pagbuot sa Ginoo nga makailata niya ug mudawata ni Jesus nga atong manunubos. Mabasa nato sa 1 Timothy chapter 2 verse 3. Kini maoy maayo ug ikalipay sa pananaw sa Ginoo nga atong manuluwas nga nagtinguha nga ang tanang mga tawo mga luwas unta ug makasabot sa kamatuoran. Gigamit sa Ginoo kaning panahona aron masabtan nato iyang mensahe nga gamahanan kaayo siya. Pwede niya kuhaon ang kinabuhi sa daghan nga mga tawo kung gustuhon ni. Pero tungod sa dako nga gugma o grasya, gitagaan ta niya og chance nga mangayo og pasaylo sa atong mga sala o mupili nga mahimong mga anak sa Ginoo. Gamita kini nga chance. Gawas sa pagsunod sa pag-quarantine o paglikay sa mga pundok-pundok, importante kaayo nga mosunod ta aning unom kalakang aron mahimo tang himsog sa espiritu, sa atong pagpati, sa atong panglawas ug sa atong paghuna-huna. Primero nga lakang, pag-ampo. Pinangga kaayo ka sa Ginoo. Kung di pa ka motuo ani hangtod karon, tan-awa imong kaugalingon ug ang imong palibot. Buhi ka og naginhawa, maski para ana, pasalamati ang Ginoo. Iampo pud nga malikay sa sakit imong tanan pamilya. Kung naglain imong lawas o may kapamilya nga masakiton, iampo nga ayuhon mo sa Ginoo. Naminaw siya. Sa Mark chapter 10 verse 51, ug si Jesus miingon sa usa ka buta, unsa pay gusto buhaton ko para nimo? Og mitubag ang buta nga nag-ingon, magtutudlo nga makakita na unta ko. Si Jesus miingon, lakaw na ang imong pagsalig nakapaayo nimo. Og sa diha-diha nakakita na siya og mikuyog siya kang Jesus diha sa dalan. Ikaduha nga lakang, saktong panghunaw sa kamot. Di nato makita ang coronavirus pero sama sa kasagarang dautan nga butang, pwede nato malikayan. Niingon ang mga eksperto nga kinahanglan manghugas sa kamot gamit ang limpyo nga tubig ug sabon ato ning sundon. Sa Philippians chapter 4 verse 8, nag-ingon, sa katapusan mga igsuon, bisan unsang butang nga tinuod, dungganan, matarong, ulay, hiligugmaon, maayong pamation, mga halangdon, mga pagkadalaygon, panandunga kini ninyo nga mga butanga. Ikatulo nga lakang, inom og tubig ug mga mainom nga maayo sa panglawas. Importante gud kaayo ang tubig. Si Jesus mismo nagisgot nga siya ang buhi nga tubig. Sa John chapter 4 verse 14, apan bisan kinsa nga mag-inom sa tubig nga akong ihatag niya, dili na gyud uhawon, kay ang tubig nga akong ihatag niya mahimong diha sa sulod niya usa ka tubod sa tubig nga magtubo ngadto sa pagkakinabuhing dayon. Ikaupat, kaon ug pagkaon nga makapahimsog. Gikan sa Ginoo ang tanan natong grasya. Ang pinakamaayo nga mga pagkaon gikan sa kinaiyahan sama sa prutas ug utan, atong paningkamutan nga makakaunta aning mga pagkauna. Sa Genesis 1:29, ug miingon ang Ginoo, tan-awa, gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga naghatag og binhi nga naa sa ibabaw sa yuta. Ang tanan nga kahoy nga may bunga nga naghatag og binhi aron alang kaninyo kini
nahimong kalanon. Ikalima, pag-exercise, lihok. Sa Philippians 4:13, mahimo nako ang tanang butang, pinaagi kaniya nga nagpalig-on kanako. Ikaunong, pahuway usa, paglingaw-lingaw. Daghan kaayo ang grabe ang pagkaguol, nga di nila makita nga giingnan sila sa Ginoo nga mupuyo diha kaniya. Sa Genesis chapter 2 verse 2, ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Ginoo ang buhat nga iyang gihimo, ug mipahuway siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang nahimo. Mausad ni ang panahon sa paglikay sa mga negatibong mga butang ug mututok sa imong kaugalingon. Mausad ni ang panahon sa pagpangutana, sa akong pagkamakasasala, dawaton kaha ko sa Ginoo. Sa John 14:6, si Jesus mutubag, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kung pinaagi kanako. O tinuod nga importante nga buhi ta, pero mas importante ang kinabuhing dayon. Hangyua si Jesus nga mahimo nimong maluluwas. Kung gusto ka makakita sa atong weekly videos, palihog og subscribe sa atong channel. Daghang salamat.